So inaani mga kaidol pertig yung kapuha sa ilang spring din sa Santo Niño. So unsa imong may kasulti sa mga tawo sir nga mao ni? Malingaw gid sila sir. Makani sila kamigin. Sila mingaw nga maka-come again gid mo na siyang Mga dol nata diri nata interviewon diri nga taga Santo Niño Nature Spring nga in charge diri. Kasi pangalan to sir? Ricky Salon sir. Ricky sir, unsa may atong mga saysay aning inani kabugnaw man ang tubig dinhi sa inyong lugar sa Santo Niño Catarman kining cold spring dinhi? Asa gikan ang tubig ani sir? Kini gid sir ang gikan sa ang tinubdan nato ni is gitawag gini siya og tubod sa Bisaya, sa English spring. Okay. So gikan gini siya munang sa bugnaw kay gikan ni siya sa bukid sa kinaiyahan nga wa po may kabalo og aha gini siya gikan nga source sa bukid pero gikan gini sa bukid ni agi diri nito nga. Dili ni gikan sa Mount Hibok-Hibok. Dili po ni sa sir kay diri ang kung makuha na to Hibok-Hibok kung ang source ay itong vulkan so init. So bugnaw man siya so naagi ni siya sa mga kahoy dito lugar sa bukid lugar nga kuan kay kini pud nga area diri ibabaw kuan sa kakahuyan wala pud na siya mga balay di sa ibabaw so ma-consider sa nato nga limpyo gid ang atong tubig ma-assure gid ko nga limpyo gid atong tubig nga mainom. So sa karon nga tingklase na murag minus gamay. Minus atong bisita karon kay usa ating klase na ni balik dayon ang mga turista pud gikan sa kuan na mga trabaho mo nang dili gid pud sila makaani dire. So ang unsa nga bulan ang kusog diri sir? Ang bulan nga kusog April, May. Summer. So summer nga time kay panahon sa init mo ginay ampay pabugna pud ang tao diri sa kuan Santo Niño Cold Spring. So ang iyang temperatura ni is 20 degrees Celsius ni siya. 20 degrees? 20 degrees Celsius. Bugnaw lagi kayo nag-dive ko kabugnaw ba? Kabugnawon. Oo. So wala na na akong Isuti pangalan mo sir? Ricky nga salon. Ricky. Lifeguard ko dire sir. Lifeguard ko sa Santo Niño. So ang income niyo ani dili kay sa barangay Santo Niño lang. Dili bahin po sa 9% sa barangay, 9% sa municipal. So ang tanan nga kuan Gunit-an ni ron sa provincial government. Sa Camiguin. So usa po ni siya sa source of income namo sa among probinsya ang tourist. Kay mo magina mo sa kuan po namo source of income sa among probinsya ang tourist spots. Nga makakuan po sa among at the same time maka-income, at the same time makatagpo sa trabaho sa lumulupyo sa Camiguin. Sama ninyo, di ba? Sama namo sir nga na. Pila ka years na ka sir? Mag 3 years pa ko sir dire. 3 years. So una na himuon na nagtunaan sa Cabo diha sa unahan? Okay na sir, kini siya ani sa una pa nga sa wa pa na discover gini siya nga nainanhe so nakita na nila ni nga kini nga tubod nana siya nga tubod pero wala pud gikuan nga himo ra man sa gituna-tunaan ra man sa mga kabaw. Sa una sa year 1972. Mao ba? So inaani mga kaidol pertig yung kapuha sa ilang spring din sa Santo Niño. So unsa imong may kasulti sa mga tawo sir nga mao ni? Malingaw gid sila sir. Makani sila mingaw nga maka-come again gid mo na siyang meaning sa kamigin makabalik gid sila sa pag-ani dire kay usa sa nindot sa mga laagan ang mga tao po dire mabibihon pod nga kami pod nga mga kuan og sa tanan nga mga spots dire maisad kayo ang ang pangdalan po nato dire pero the effort sa among congressman Gigi Romaldo giayo ganiya tanan ang atong pangdalan wala lang ingon nga ang for the benefit sa mga bisita dili na gid maglisod karon nga kay tungod kay simentado na gitanan o mga street lights na lang po may mga street lights daghan so nag progress never stops gid among ganire sir. So katong isda di nga kanang nadia sa may gamay nga kon wala na sir kay isda nga atong ipapaak atong tila atong gagmay nga isda wala na sir kay sa during the time nga kanang pandemic so namatay gitawag og social distancing dili man pwede mo nga among gina-pull out ang kuan isda kay mamatay mo pud sila kay wala mo may trabaho ato almost 2 years pud nga wala operasyon kay tungod sa COVID. So, yes sir, salamat kay sir ha. Sige sir, salamat sir. Okay. Bye-bye. Thank you.